So ako pangutan na ganina, no? Asa ta nag-grafted in? Sa Israel o kang gabon ni Yeshua? Naa ba di sa scripture na magpataputa sa Israel? Tanawa daw ninyo. Ako wag yung nagipakita kay mo ni usa ka deception karon nga daghan ang na-deceive. Nga kinahanglan mo patapot gyud ta sa Israel, maghibruhanon gyud ta kay mao ni ang form sa atong kaluwasan. So akong gipangita diri, wag gyud dining grafted in ta sa Israel or grafted in ta kang Yeshua. Bika mo daw sa inyong pagsabot bi. Unsa na inyo nasabtan sa grafted in? Grafted in kang Yeshua or grafted in sa Israel? Unsay diferensya? Ang atong verse reference ani Romans chapter 11 verses 16, 17, 18, 19. Okay. To where you